akong pangutanan ninyong tanan. Tubag mo dayon. Kisay pisot ninyo dira. Tubag! Tubag mo dayon para matuli mo! Kung kisa itong wala, ikaw, pisot ba ka, tuli na. Kung kisa ka itong pisot pa ninyo, ay mo kaulaw, tabo na ito magtuli, ginani. Oh, di ba? Ayaw ka mo gadlog. Sige na, tugaan na mo. Dako pa ka ni iya, no? Ay. Ikaw dong, magsigig sulat. Hoy, namati ka na ko wala. Uy, tawag ko. Aw. Sa tanang wakabaloon sa tuli, mauni ang pamaagi sa paputol sa panin sa tumoy sa tungutin o ganitayon. Nganong lain magagtinalawan ako dong? Gusto ka patulig mo na. Kasi pisot na ritugan! Ako, sir. Matugan ko, sir. Siya, pisot. Tinood ang gisulti dong na pisot pa ka dong. Luy, may tanaang ko na ako dong. Ay nagkaulaw, dagan ako nakitang inana. Sir, tinood lagi ang pisot pa siya, sir. Oh, awa. Pisot pa siya. Ako po di ay. Sir, siya po daw. Pisot po daw siya. Yun siya. Huy, magkilid bro lang katon na ng balibos ng ilok ron. Asa ko kailan mo ha? Imo ba itong papang pisot po dong no? Sir, baho na kay ilok kong tapad, sir, oh. Di pa pisot akong papa, oy. Haha, bog ilok. Butang na yung kamot din, ang alis bulan bawas may ilok na. Dong, imong papag ako sa una, uyab. Mauna siyang kabalo kung pisot pa siya. Okay? Bayot di ay. Sige dong, kung maulaw dyan ka dong, ako na lang ipadrawing ang inyong mga utin, tagsa-tagsa. O nga nung nagtinutukay pamatanduha, pagsugod na mo og drawing. Siguraduan ninyong madrawing ninyo inyong utin, ha? Ako na siya tanawang karong gabi, eh. Makita naman ko sa imo. Shits, napulabog ng girl ko. May bawan bakaha ni Sir kung kinsa ang pisot nila. Madrawing bakaha nila ilang mga utin. Nga no ipadrawing man dyan nila mga utin. Abangan!